Midonar og tubig mainom ang Davao City Water District ngadto sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyong Odette. 1,200 ka 500 milliliters nga bottled water ang gipadala sa DCWD sa Cebu City karong adlaw. Sa mga mosunod nga adlaw mohatag na pud sila og tubig mainom sa laing lugar sa Visayas ug Mindanao nga naapektuhan sa bagyo. Mukabat sa 24,000 ka bottled water ang giandam nga donasyon alang sa mga apektado. Andam sab daw sila nga mopadala og water tankers ug galing mag-request kanila ang LGU. If ever man na i-request na moingon ng isa ka LGU no sa naapektuhan sa isa ka lugar nga naami available source but we just need mobility, transportation nga para madala ni sa mga tao. I think no ang Davao City Water District as well as the other Mindanao Water District kay naman pud mi association magpa-deploy man pud ta